guys, so magbanggod ta karon sa kapayas ya atong isudan sa panihapon. Mo din ato sudan guys no kapayas na binanggod niya. Paborito naman ni guys mga gulay. Dagan na itong binanggod guys. Mana? Kunsoy nasa nagpuli dana guys no kay puli-puli man me. Duha ra ka bukuan kanang kapayas tagduha kami. Kahit sandali man. Ano mas dali mo ko princess ha? Ha? Ano tudugi kayo? Dali. So karon guys is manggas sa plato ato anamon. Away gasol. Linuan. Marag kami guys aron sa manjat aron. Ang brilyante ni Apoy. Brilyante ni Apoy. So guys, manlapog data para mawala ang lamok. Ha? Gani. Panlapog-lapog ta daw nanilhig ta sa atong palibot para limpyo. Tuwa si Bunsoy, si Bajay-Jay. O niya si Princess. Unsay ba't ni Princess ida? Nanghugas sa plato. Yan kay apoy ko na. Guys, mayong hapon. Haling ni Mama. Hi guys! Lapog ni Mama. Go. Yes, ni Mama guys. Oh, Hello guys. nak ako. Mayong hapon. Wala. Ako. Ayo pa din. Guys,
na lang kapayas. So, kumusa na din na sa asin. Unya, nara sa datong panakot. Gitakang na din na ni mamang kala, guys. Painit pa na. Kaya ilunod ang oil. Ilunod na, guys. Ilunod na guys. Tanaw ta para makabalok. Kamera cam sadta. Kamera ka. Gamay na lang akong hugasan, guys. Kaya akong hugasan ganina. Ito ang ahos. Pamutay asal halato na ito ng ilunod mo na lang magpupuwa. Nga ito ang nikos-nikos to. Lunod na nato ang tapayas. Tumukan din na sa asin, guys. Para white katul. Katul mo ng kapayas. Yes, katul. Katul. Tuyo, guys. Lamig kayo siya karon, guys. Sa una makikaulaw kung video kita sa kwan video. Mada. Guys, lamig na kayo siya. Ba't nga di na naman siya sa isa kabaso nga tubig. Para may maluto ba? Para na isabaw-sabaw, guys. Lamig kayo na. Di man yung masabaw. Para raman to paluto. Na. Ako yung mix. Ang taklong. Mikas-mikas na ito, guys. Taklubi rin di. Mamatay mo. Para Di. wait lang. Huwag ma. Nara, guys, lamig na kayo. So, ato na siyang kuluban. Hulatan na naman ito, guys, magbukal. Atong ukaban. Wow. Pagkalami. So, maglalak ko. Kamera upat karon ani mo kaon. Okay. Napalat, palat. Palat, parat din. Yan eh. Para.
na ito, matik sarap para lalong tumarap. Ay, sabi niya. Ay, sukal wala. 1/4 lang, be. Na, be? Buong bilhin mo. Baboy. Be, tagai ko na na sukal, be, de. Wait lang, ako rin kailangan ng Diba? Maglasa ko sa ganan kung may lasa. Buta nga na ito gamay dani sa sukal. Para mo kaut siya. Butang ka dito, be, sa kwan, be. Napay kayo, ma? Na may ginamos, God. Ano mo, ganun mo? Na may imoy, eh. Ilan ko ma? 1 point ka? Ha? Ganahan ko, tuyo and suka. Na ako maparis diya sa suka mahalang. Maparis na ko diya sa na. Ano? Ay, butang yung suka. Baby. Ano, more tuyo na tayo ma. Tingnan natin. Lagyan tayo ng suka. Gamay, kunti lang. Para lang sumarap. Nga dayon, magkain na dayon. Ibutang sa ng asukal. Hmm. Ah. Halina kayo dito at saka kumain na tayo. Ano pang hinihintay niyo? Grabe yun ba? May bisita ka ron. May bisita. Kung ako, Sarah. Da, Kuya Hawa Princess. Nang ingat sa tigwang. Ingon ko no sa tiguang. Tanaw. While galuto ko dana na sa dayon. Wala. Hi guys. Matik na siya nga nag-prepare na siya sa among ang hukaran niya. Kameraman lagi upat. Si Kuan, Jay Jay, si Bunsoy Soy. Bunsoy, Tulog. ali na. Kay si Loy Loy nag-uban dito sa ay gahapon ra to. Unya karon nagsuman-suman sila. Nagsuman sila, love. Ready na kayo, oh. Pero, sige. Ito na isa, nagsali na na. Nga naman, Halang. halang de. Dito yung isa. Tapos dito yung isa.
Diya pa dyan. Ne. Dapit ang bunga po. Aman ang nanay ko an. Kanang yung Guys, lamig kayo siya guys. Plato, kapatindi plato na kagaling na. Grabe siya kalami. As in na. ako na dayon yung pukaron. Ganan ta magdugang guys. So, dugangan na to. Kay medyo gamay-gamay yato ilanan. Kamera sa dupat no. A few moments later. Natong kuan guys. So, mga G na din ta no. Father, the Son, the Holy Spirit, and bless us, O Lord, in this day. Please be our about to save them thou. From by bounty to Christ, O Lord, Amen. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Maayong hapon. Maning hapon dito guys, maayong gabi na tong tanong diha. Bawal na to guys. Dali, day, day. Hugas ako. Ano sinamot ko? Ginamot ko. Nauna siya og ukad kay paborito ni niya ang papayas. Panakot ra ni wala ni kuan. Amig no. Ya kamera upat. Ito si Luiloy ila Kuya Ilde, may lang makaulit sa karon may lang humanto. Walang kuan oh. Ano kaya is-here? Banyan na. Tuan ito, anak-anak sa tuman. Dito na sinusuman? Princess, ang gikan siya dito sa gawas ng
karaw-karaw nya kana siya kay nagkuan man na siya. Guys. Kana ang nag-study mi sa among mga homework kay kada adlaw man mi nang wa pa ko video sa mo akong mga classmates dito sa eskwelahan kay mabilin lagi ang cellphone kay magkaraw-karaw. Mayo gani pod kay magtimbang pod sila ni Loyloy ug ni Bunsoy no nga dito ko sa mag klase unya sila pod magkuha og content na para ato i-upload. Tinabangay lang ta. Hi guys, ako Tiniber. Salamat Ate As. Ako Tiniber. Ko isa ka ate na si Ate Unsa na ate? Maripe. Allah. Salamat Ate Maripe sa imo salina nga naabot sa amo Allah. Mas tira oy. So daghan day king salamat sa tanan-tanan namong mga simple video sa inyong pagsuporta namo. Daghan kayong salamat bisag sa simple namong video no. Unya kay kamera man lagi aw nami sa kwarto dani. Dani na po dayon mi gadala mi sa among mga libro kay study mi. So daghan kayong salamat. Sa wala nag-skip ng ads, daghan gyapon jud kayong salamat no. Daghan kayong salamat. Sa nag-share ng blessings, daghan kayong salamat pod. Unta tagaan mo sa kabaskog sa panglawas ug ingon man sa inyuhang mga kanang adlaw-adlaw nga paglakaw-lakaw unta gayran mo ni gayran mo og more blessings na moabot sa inyuhang kinabuhi. So maura jud na og magpasalamat ra gid pud ming pasalamat ra pud ming amo ang mabayad og mutabang ra pud mi ninyo og ampo na unta more blessings pa na moabot sa inyo og good health per me. So dani ra ko kutob, daghan salamat ug amping tang tanan. Bye bye. Bye bye.